Unsay makita nato ug adunay pag-uswag sa trabaho ug ekonomiya. Kinsay nakaagwanta sa kalisod sa pagtagamtam sa matud-anon nga trabaho. Unsa nga mga hakuganong proyekto ug inisyatiba ang nakatabang sa paglambo sa trabaho ug negosyo. Ang pag-uswag sa teknolohiya naghatag og bag-ong trabaho, nagpalapad sa merkado ug nagduso sa produktibidad nga nagdala og dakong bungto sa ekonomiya. Apan sa atong pagtutok sa paglambo, dili nato gikinahanglan kalimtan ang mga prinsipyo sa katarungan ug kalambuan alang sa tanan. Matag usa dapat may kahigayunan sa usa ka distinteng trabaho ug makatagamtam sa kaayuhan sa ekonomiya. Kung maghiusa kita o magtinabangay, mahimo natong makabot ang kalambuan nga matarong o mapatuman ang usa ka katilingban. Diin ang tanan adunay kahigayunan sa paglambo ug kalambuan. Aduna na magyuhingpit nga kalambuan. Wala sa advansya sa teknolohiya o ekonomiya. Dili nato ikalimod nga adunay gihapoy mga tawo nga nag-antos. Pero bisan pa man sa kakapoy sa kinabuhi, nagpabilin silang ligon ug nanginabing patas. Gihangol man sa kinaiyahan ang kalambuan sa pipila ka mga tawo sa kitilingban. Apan wala nila kinihimuang son para magbuhat og dawtan. Kung dili, mas gipili nila ang kinabuhi nga disente, manginabuhi og patas ug ang ilang singot mo'y bugtong saksi sa ilang sakripisyo ug prinsipyo. Ug aron nga mas mapalapyan pa, atong paminawon ang pulong ni Lynn. Pila lang ka katuig tinaninda og buwan? Okay na po. Wala po. Dati 24 na kapatid. So taon na jud niya. Kumusta man ang halin sa atong mga paninda? Karon wala lang yung silang palit ko dito na natin yung pagkakalisan. Nada na hapon. Gano. Huwag yung halin ko. Stop rin. Like, gana ka ng mga matang. Sila. Lagi may mahalinan. Halin ko dito. Ang mga datahan. Yeah. Makapag-eskwela mo katas itong mga bata. Okay lang man. Anak na At least kay nandrabaho itong patas pa, legal ang itong ginabuhat. Kaya masalamat niya po sa Ginoo kay bisan pa sa itong ginagmay nga negosyo kay imsog ta. Salamat kita sa mga sa higayon ba. Thank you. Sa pagtapos, kini dili lamang usa ka katuyuan, usa ka pangandoy nga magdala og kalambuan o kahusay buhi alang sa karon o sa masaligan ngaon.